Sa kinabuhi, basta kaybaw ka makontento, dili nimo mabati ang kasuya, inggit sa ubang tao. Nakabantay ka, kung makita nimo ang taong successful, dapat mubati tagkalipay, dili nato kasuyaan. Pero kaybaw ka, kung makakaton kag kontento kung unsay ana diha kanimo, kanang imong kasuya, magkahinay nga mawala. Hunahunaan kung kontento ka sa imuhang naabot sa kinabuhi, mga grasya nga anaa diha kanimo, magmalinawon ang imuhang panghuna-huna. Ayaw pag-usik og panahon para lang imuhang tan-awon kung unsay anaa sa uban. Hinumdumi, kanang kasuya nimo sa uban makahatag nag lason sa imuhang gibati. Kung ang imuhang mindset negativity, dapat kanang imuhang kasuya, kung unsay anaa sa uban, gamito nimo motivation para maningkamot ka nga makuha nimo ang imuhang gusto sa kinabuhi. Magpursige kag paningkamot inubanan sa imuhang pag-ampo para makabot ang imuhang gustong mahitabo sa imuhang kinabuhi. Dili nimo kinahanglang ikasakit kung unsay anaa sa uban. Gamitang motivation ang imuhang nakita para ganahan ka maningkamot. Ayaw ikasakit kung unsay anaa sa uban. Timan matag usa ka nato na ay gitaganang oras timing nga ikaw mabulahan. Basta matinud-anon ka nga naningkamot, kana tanan nakita sa kahit asan. Amping, God bless you.